Maayong hapon mga guys. nanapod mi karon maglakaw-lakaw diri sa kasagingan manghingunas. Muna siya ang guli. Kanang himuonon og landang og madako na siya. Saging bertud asa tumba ra diri kuhaon ta na. Kara luyangon ta na. Maliyang ba? Dara awa guys. Dara hinog-hinog na siya. Pwede na siya luyangon. Luyangonon kwa ato nang balikan unya nang. Mangita mi karon og kanang batilis og mansanitas. Mansanitas. Mao ni diri daghan kayong kasagingan. Diri daghan kayong mga gulayon po diri. Saging ang daghan. Saging po pero daghan ang bunga Muna siya. Muna siya ang sagingan na nasa mong kilid sa mong balay. Baklay-baklay na po niya ni. Yun nakalabang ko bukid na. Kay makabaklay-baklay tabi sa kanang lockdown ba. Kompleto, presko ang mga tagbot mo makita. Fresh kaya dari, fresh air. Malinaw ang kinabuhi. Yan, probinsya. Malinaw ang kinabuhi dari sa bukid. Hindot kaya dari. Diri ka makapuyo. Pakita ka na Panglantaw ba? Philippines! Yehey! yan na po si Manang og si Turing. Ano adi nga? Daruhan na din na siya din ha. Buntos iro baris at bang. Patog bitilis. Masig na gitanong diri. Wala pa ni. Ang kuya din no. Wan. Banakon. Or cobra. King cobra. Ting agi mi karon guys sa daruhan. Okay, king cobra din. Simba ko. Mailhan man aka kay mo ana man Magusap. agi mi diri sa man naay balay dapit nga naay baboy, Ako kalabaw wala swimming pool. naay kabaw nga naay tuna. Saba mi audek. Agi ra mi dek. Kuna ang kabaw sa bukid. Nagpabugnaw. Nga nagtuna. Kawayan gana diha ang king cobra. Naabay kalingkuan, dabong, yung saba. Kani siya mo ni siya ang batilis pero gamay pa na siya. Tingnan mo mabuti. Wala labong. Makilid na pala siya diri guys. Okay ra. Tangas-tangas na rig bakilid. Mo siyang kawayan guys. Mo ni kawayan. Kawayanan. Wow. Uban tuk mother diri. Mo ni siya nindot kayo. Kadto pa ni dinhi. Mo gini among lugar guys. Mau to among bungtod dito nga gisakaan guys dito. Para mawala po niya mong bell sige baklay.
Wala man gid na. Parang Healthy. Singot nga di maayo. Kay tuba-tuba man ang Tambal mas panuho. Mm. Ihampo lang mo muna day. Maayo jud ka day. Ni dere. Padulong sa ibabaw. Paguro ng bunga ron. Yan. Sa ibabaw uma. Oo. Nato daghan dito Wala pa man takat kitag kuan. Kanang itong gabong kaning kuan. Kam katuring. Hanga Hanga. pa rin mo kuan oy mo. Matangas na yung bungtod. Nandot kayo. Sangit sa kitag balanghoy. Wala naman guro kong balanghoyan ko din ha. Wala na oy. Agad ra kita diri ba? No? Nindot kay dere. Kalami sa panahon. Stop ta na may balay Mag relax sa kadin ha. Hey, relax ka na daw. Layo na din atong nabaklayan ba? Wow. Magjud na siya tan-awan ninyo guys. Naay duha ka iro nag-una. Si Whitey Nag- si Lucky. Nag-una sila. Kuyog sila ni Lolo. Lolo Coro. Hoy, di mo sakay? Pwede mo sakay diha. Hawi jud biyang. Go! Go! Di nakadaog ang kabaw oy. Birada! Bugat kay si Lolo. Asa mo padulong? Asa uma? Trabaho ni Lolo Coro. Kapo kay kuha ba? Anto na, nagmana lang ka. Sakay. Pwede na. Sakay na. Sorry. Ano mo kanilang bugat? Sakay ba katali lang. Ay kabalo. Bye-bye. Bye guys. Ang kuan kanang nagian ganiha nga kabaw si kuan na namo ng Lolo Coro. Na nagsakay siya sa balsa kasulay mo anak guys. Naapod sila kuan security guard nga duha ka iro. Dapat lang. Naabot sila ko ano. Pindot kay tan-awon. Mao na ang among kuan diri service diri sa bukid. Nindot kayo no. Kasal mo pohon inanaan ninyo dinha mo sakay. Okay kay na guys. Wala jud na siya kuan aso. Sakay sa kalabaw. Kulog song nami guys.
lang pa. Aray, Kapit. napaogi. Kung ano to, bayungan na ako. Ano gapon? Lagi. Basa mo na. Ikip-ipin. Tara. Dapat yun. Puro may tungkod ni Lola. Ay, tungkod ni Lola. Lola Turing. Oo. Usa na di man mo ko gamot man bunda. Unay tungkod ni Lola Turing. Grabe sa pa na sa ng bukay. Yutay. Ay, mangahoy na tadi kilid-kilid udang ng paluwa. Na oh. Dara man din kahuyanan kadaghan paluwa oh. Ina sa bagay to. Ika pa din eh. Naumsay man katod. Hindi. Lagyan unta oh. Ay, mo man sundang ato ang kit. Sige na para na. Ang sa. Sobre ang kahoy yun. Kasi unsa akong kahoy kadaghan ani oh. Magbasaan na lang ko. Sige, ako lang ari. Luya ni kulasa oy. Uy, akong gagmay. Ni guro uro ini si Tina ay. Magdala tag bato mo na tong lugod. Naka oh kahoy. Ito ka bilog ko. Sugok dan kayag. Kaya na ka. Luoy ang kulasa oy. Maligid agyod. Inday kulasing. Hindi na yung taon. Hari sa himaya. Pato oh.